and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Ang ito magtatampo nagdasagan nga Tessa. Recorded by X Thunder Gaming. Pagdali lalagi diha, uy. Kinagpaabot na sa Arnel nato. Paghuwat ko no, be. Ngano sa kang giingnan man niya alas 10 nga, kibaw man kang uto na kumumata. Excited lang ko nga magkaila-ila mong duha. Sige na pa, pagdali na. Ayaw na lang pagwapag maayo. Gwapa naman kadaan. Lagi, uy. Sige pag yung ulog-ulog diha. Okay na ko, tana. Pasensya gyud kaayo nga nadugay mi ha. Okay na, uy. Nalingaw naman sa kong tuyok din, eh. Si Tessa di ay. Day, si Arnel, friend na ko. Hi, Tess, ha? Mas gwapa ang ligas personal. Salamat. So, biyaan na ta mo ha. Ha? Huy, huwag pinasa tong sapot ha. Naibaw ko. Di ko makigsabot ko nimo. Naibaw ko nga dili ka musugot. Sige guys. Enjoy. Bye. Gusto ka nga mananaw tag sini? Sige. Naningas sa danan ni makatanaog sa lida, uy. Dili man lang mulingi na ako. Di sad pareha sa uban ni mo aksyon og hikap sa akong kamot. Tess, ha? Okay na ka? Sige mo ko, tutok na ko, good. Wara, uy. Sige na, tiwas na tagtanaw sa salida. Okay. Ipadayo na kichik tanaw, ay. Ay, ka-boring. Ikaw sad no? First meet pa ganing inyo. Gusto na nimo nga touchy siya? Para nasa thrill ba? Sus. Day, buotan maguto kong amigo. Sobra rapod siya kabuutan, day, uy. Dili na ko siya, bet. Day. Samo, kaning Arnel, uy. Magsige magpanawag. Bahala ni siya. Dili na ko tubakon. Mangita ko kung laing kalingawan, bi. Mo-try ko og mga dating app. Mao ba? Nakaila-ilas dating app? Yes, day. Og, gwapo siya, day. Gusto na kong makakita niya sa personal. Ikaw ay bahala. Basta kay ako, di na gyud ko mo pala ilaglain ni mo. Kay basig imo rang i-ghost sama ni Arnel. Luoy ra ba kaayo? Sige tog chat na ako. Yun sa siya? Nangutan na kung wa ba ka makauyon niya. Klaro, ana. Da, pasag dito, uy. Ay, kaning usa mo'y gusto na ko masawayan, day. Makikita gyud ko ani niya. Sige, magkita ta. Kay gusto sa kong makita ka sa personal. Ibaw ko nga mas guwapa ka sa personal. Sus, ulog-ulog ka niya. Pero sige, mag-set ta og date kon kanos ata magkita. Asa naman ni siya? Asa nang orasa o? Wa na mo reply. Ingon kipadung na. Diin dyan ka ako niya. Di sad siguro eh. Paaboton lang ako pila ka oras. Sure ko nga nairason nga nung nadugay siya. Lawom na ang gabi pero paghapon siya. Salbahis. Wa siya magunahon nga babae ko. Nga nagpaabot niya diri sa park. Oh. Bisit ba ya, uy?
Ni uwan pag yun. Mangita ko kapasilungan. Basta na kayo ko. Ubuan ko'y kapasilungan. Lisod pag ikay isa kayo orasa. Sa ako manin ako. Oh. So ayan ka na ko. Pangayot tabang ni Arnaldo. Ako siyang tawagan. Recorded by X Thunder Gaming. Nag-usap sa diha. Oh, kuan. Nisuroy lang. Mo ba? Pero pandili ka makaanhin. Mabot ako. Pero ko diha. Oh. Nganong dere man ko ni mo gida sa motel. Asam din ka na doon. Para makapauga kasi mo si Hina. Aw. Onya. Ayaw kong ina nga maghubo ko din eh. So ay paugay mo si Hina nga di ka maghubo. Stricto ba ani niya? Magkuha sa kong tuwalya. Medyo uga na siguro tong sinina na ko. Hello? Naminaw ka? Nagsige na kag tutok pero di ko ni mo tubagon. Oh. Ay, nana. Ha? Nay, nahitabo ninyo? Oh, kalit kaayo, day. Ay, huwag ko makasabot sa akong gibati, day, uy. Huwag yun ko mag-expect na buhaton to niya. Di ba mo pangita nimo? Ang Cyril? Monggo! Entertain na nagbalik si Arnel. Padayon na kung sa minasugdan ninyo. Tessa. Arnala. Unya karon nga nagsige naman mo kita. O, napoy mahitabo ninyo permi. Unsa na may status ninyo? Huwag ko kay Bao. Ha? Unsa pa ka mahibaw, oy? Dili di ka mautana? Kalain ka, ano, kung ako may mga tanag una. Ay, no. Oh, milagro. Dili na ka-agresibo karon. Day, Pero kung kipangutanon, unsa na may na-feel nimo para niya? sa tinuod lang, nasayop ko sa akong unang impression niya. Ganahan ako niya. Og, murag na in love na ko niya, tay. So, unsa pa may kipaabot nimo? Sultihin na. Unsa man ang gusto nimong isulti nako? Arnal, Ay, sa di pa day, Tessa. Oh. Gusto na ko nga natay kasabutan. unsa man na? Di ta pwedeng ma-in love sa usag-usa. Unsa? Ha? Nisugot ka nga padayonon ninyo bisan og dili mo uyab? O, day. Pwede na sa ko gusto mawa siya na ako, day. Wow. Murag, ikaw na mo ay nagukod ni Arna lagi, day. Dili na ko malikayan nga ma-in love niya. Maumusugot na lang ko nga, wa mi label, basta makakita lang gid ko niya. Day, Tessa. Wa naman mag-chat si Arnel na ako. Busy siguro. Di lang sana ako sa mukon. Noon sa gunang naong nimo. Day, pila naman kasi mana nga wa na magparamdam si Arnel na ako. Ha? Nga naman, nag-expect pa di ikaw nga mo-chat siya. Ha? Nga naman? Naa naman ko siya uyab. Tanawa gani sa Facebook. Unsa? Oh, tinuod. May uyab na ko. Oh.
Ganun man nagpa mga. Naglagot pa rin mo. Ano man? Unsa mo gunita, ha? Di ba di man ta uyab? Wa tay label, Tessa. Ug diha ra ta kutob. Arnel, Ano ba ang tawag sa di ko nga syota? nasakitan yun ko sa gibuhat ni Arnel. Kay syempre, na-in love naman ko niya. Pero wa ko'y katungod, kay wa mi label ming duha. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga igalang, kaagi ni Tessa nga taga Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, situationship. Ang mong kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod na kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Pero